Oh, wait, sana. Oh. There's a stick. I will grab this. Like you should see them play. Grab na si Ezekiel sa food sa chickens. Check the little house. There's one. Oh, 2 eggs, knock. There's 2. Okay. Thank you, thank you. Thank you. Little house for little chicks. For little chicks. Yep, that's true. That's why we built that, huh? You know, when the chicks is a little bit big, we're gonna put them in here, yeah? Si Matias put here. Yeah. Yeah, I'm gonna close the gate. Dessert for the chickens. Dessert pang chicken. That's the one you guys not eating. I'm just gonna give the kuan, this one is too kuan. The one in Whataburger you didn't finish. Okay, sure. Spread it. Your mommy will get the water for the chicken. Like this? Yeah. More. Here. Here. Get here's the eggs. Yeah, can you grab that? Go in there. Cause mommy grab. Yeah. No, just there in the table. Cause you guys will play in the trampoline, right? And I'm gonna get water for the chickens. Go there now. You guys go. Maayong adlaw mga mari ug pari, ani-ani ta karong adlaw no naglihok-lihok ta sa atong manukan. Kaya ang among mga manok magsige na lang ni panglupad panggawas sa among among kural. Nya, magsige na lang po ni gukod niya ang akong bana. Ako kapuyan makugukod. Moingon ra man pud ko ay mangbalik ra mo oy ug di mo mamalik. Ay, impas gyud mo sa fax din haog. Pampahiton mo kaunon mo. Ay maka lagot madugay oy kay sige lagi lupad-lupad gawas sa among kural nya man. Taga-abot ni amahan maggukod-gukuron pa niya. Parta kay ka mga bigaon ning mga manuka ni lami lagi kay pangsabawon. Ay nako sudri aday no gigamit nako tong net nako sa una sa akong garden kay ako lagi kural-kural kay kini among mga manok ay manulod sa akong garden mao wala kay last year nako nga daw sa akong garden wa jutang ko kagulay og taman kay gipangkaon sa mga manok gi pangkaskas Ginoo ko. So mao na ni karon ako na ni unta mo alibyo ni ang akong litnit dinhi adi kay ni manglupad pangkulungon na jud ni di na ni pagawson sa chicken run kay kung pagawson sa chicken run manglupad gihapon sa fence perti kaayo. Ay masabaw gyud og sayo ning mga manok kani. Di pa makontento diri sa mong yard mangita og mga bags manilingan pag yun basta gyud ka mga biga-biga nagleder-leder pang roster kalami pangsabawon gyud. Para tong kabisihan. Okay, our chicken always out in our fence. So man ni siya. Nagbutangan na nako upuan og unsa ni net sa akong garden. Ako na lang gibalhin diri kay. Na, kapoy na mi sige kuan nga manglupad na siya. Na siya net. So nakaulakaw na tawid net. So secure na siya, di na siya kalupad. Siya ro kalupad pa ka manuka. Yep, I will grab. Siya ro kalupad pa ka manuka ka na siya net. Net diri siya ro. Net. Siya ro manglupad pang manuka mo. Ang patid sa kilid, they usually kuan here. Mag-fly here in this area kay naman tay mga branch dai akong pamotol. Siya ro manglupad pang manuka mo. Ay, mo ang gikabisihan kay very nice day kayo today. Dili siya init. Ang hangin po siya. So what's that my love? Wala mga kiddos na po sila dali akong gipa. Paint. So kini sila mag-paint po sila blocks. Oh, we have more paint. I'm gonna get it, okay? Tapos like more paint diri sila ang super art craft kit. Ayan. So para kubik-kubik ko diri sa gawas. Napon sila himuon. Here you go, my love. Paint sila sa box. There's a lot here. Be careful na, because it's splash. Don't use this one na, kasi napaman tayo purple. Look, there's orange, yellow. So, may nindot na. Alam na isa yung mga anakins. I don't. Peggy's are crazy. Is it crazy, Mom? Sila na. Crazy painter! Sila na. Naputol-putol ko, manabas ko rin. Hindi kayo panahon. Beautiful day kayo. Ano say? Net. Mata. Hopefully, it work out ni. Na, they won't get out anymore. Let's test it today. Hindi lang na ito. Pagawsin sila. Dahil lang sila sa run. Na siya kuan. Okay rami kaya di man siya na aeroy buslot damay. Di man sigo manok dari dagko ng mga manok. Sige. Secure na ano na si pukot-pukot. Siya ra pang gawas ni. Hindi ko puting. Manabas ko manabas. Sila. They got a car from mine. Dapat si Ellen ko na yun. Ba't kayong panahon? Tabas ganina. Kaya kuan ba mo ni? This is the branches na get out ang chicken. Adto na sa pikas lingan. Ba't kayong panahon? Nanglihok-lihok ta. If the weather is good,
kuanta nag moving ang mga langgam di na sila kaadto mo lang pud ang kuan ang nakapangit ani pag nanay net adi na kay makakaon ang mga langgam silang pagkaon. Kung kay nahuman naman ang atong kulungan sa mga manok, nga unta di na gid manggawas, mangita pa gyud siguro og paraan para makagawas kay para makabiga-biga gyud. So diri ana pud ko kinina pud ang akong gisunod nga kubi-kubi kay diri ang dapita guna side. Kuan ni siya madili kay perminti maatiman daghan kay mga kanang unsa ni daghan kay mga kahoy-kahoy. So akong gipamutol kay maay gali kay naay gamay nga chinso sa tawag ana basta panggabas na din ha. Akong gipanggabas ng mga gagmayng kahoy dinhi except aning rosebus kay rosebus area man ni dinhi. So while gaputol-putol ko dinhi ang mga bata pud napainit pud sila kana nagdula-dula sila dinha sa sand. So gisulit gid ang panahon maayo kay panahon gawas-gawas sa balay pasingo tapos ang mga bata makapainit-init pud alingaw pud sila dula-dula tawon. Come on, I found nest. Come here. Well, nanabas ko daring dapita sa may rose bush ano mo dinhi. Diri sa among dili ka permanente maatingan nga area. Come on. So I'm about to cut the kuan. Kining uban nga kuan ba? Kahoy nana. Wala na rose bush man ang di na ko makalat. Look, mommy found a nest in here. Come on. So, sige ko ba na kunis man dun ba? So lalo mag-ayod kaya siya makita dayon. Para siya. We found a nest. Come on. Oh, be careful. Can I get this one here? Are you see that? See that one? Okay, come here, Matthias. It's too tall. Mommy will get you, Ezekiel. Come on. Look, let's not keep this because, you want me to? Oh, you're too heavy, love. Here's one egg. Come on. Come on, right here. Right here. Closer, closer. Too tall, huh? Look. Ow. Right here, Matthias. Go. See it? You see it? There it is. There's one egg, huh? Go look. Maybe next one there's gonna be baby. Yeah? There it is. It's a hummingbird. Hummingbird, you think? Na siya isa ka egg. So we just left that in there because we're sure the mommy will come back. Come here, Ezekiel, your turn. Come here. Because Ezekiel didn't see it because it's too tall. Here. Egg. Hi, birds. Egg. Ezekiel wants to see you. Yeah, it's tiny. It's tiny? Isn't that so cute? Yeah. Look at Yeah? Yeah. Is that pretty? Yeah. Mwah. I'm gonna play na in the sun. Yes. Careful. Careful. So mommy is not gonna cut in this area because for sure the birds like there because it's not kanang kita kayo sa resort na there's a rose bush na rose bush and then there's the egg natriyo ko ano gunis na area bagnot Hintot yung panahon maglingkod sa gawas. Hangin-hangin, tugna-tugnaw. Lupad na ang bird. Diyan siya sa mga gamay na murag creek sa likod. May tubig. Tungod sa kusog na ulan gabi. Hindi pa ko ganiha dagan anod. Anod na mga kahoy. Ang langgam. Tapos ako para dili mag buhol-buhol sa gamayng kuan sapa-sapa. Wakat ng video. Yeah. Yeah. It's good naman ang sauce. Cut the small saw for tiny trees. So, cut na naman din ha. Hindi na ako makaya og katong sona mo na gamay. Hindi na, good. Hindi ko na, hinlo ang kot. Hindi na, muna nga mong boundary, gusto na mabutang ang poste. Daddy sak, ako yung ang paano ko sa likod. Kupod sa small na mga trees. Small na kahoy-kahoy. Ay, katagan ano yung, mga birahonon, dito sa likod. Mga bakit na kayo. Bagak ang punuan. Tamba na. Way more easy but basta kuan chinso gamit na
clear na jud sa lab. Dapat din ko. Paano siya yun? Samahan. Little pile of leaves. Ay. Pile of leaves. What happened to the gumbo machine? And what happened? It's stuck? Oh, if it is a small one, a tiny coin. Managyod. Tanggal na ang lati-lati. Oo. Kalingawan sa buntag. Kamutol ang kahoy. Ayan. Dagana sa sunugunon. Dagan mo kay kahoy-kahoy. Ayan naman na. Kalingawan ako. Morning pasingot. Ayan naman kulong. Ay, ingat si Manhang. Dagan pa kay kuan. Dahon-dahon sa ulo. Ay, morning pasingot. Morning pasingot ni Manang. Akong kamanggay. Nako na balihin. Nasa Eli. Oh, Eli. Yun po yung pagka Eli. Ay. Ang kalingawan. Morning. Exercise. O dahan kay. Daon. Gidumog ang sabutan. Ay. Daghan di ay. Daghan kay.